Saan na po? Sa Shopee delivery. Shopee? Rachel Jane. Very good. Lang, nag-order ka Shopee? Shopee? Huwag ka nag-order na daw ko. Shopee, ma'am. Uy, kasi ana nga, inong pangalan ni Dire. Agoy! Uy, pantay! Ang imong gailan ganiya, pagkakita mo maulak ka. Mga sanina o sapatos. Oh! Oh, pinapot. Kanina pa 2,000 lang man. Dapat tayo 2,000. Pantay! Uy, nag-order ka ng sapatos o kanina? Ate pa. Nadoon! Basig na ay nag-order, ma'am, niya sa imong pangalan. Dili ako ha? Papanay ko no! Kapay mong bukay na. Pangan dili okay mo maning pangalan. Patanaw na mo, ma'am. Nya patay away raw. Uy, tanawa pa. Alangan ako mo tara, di man ako nag-order ana. Tapabian na bayaran. Na bahala ka dra. Patay sapatos. Wala may nakaw Gusmel, yan tabuhay, Gusmel. Patanaw na mo lang ga, dali. Wala may Gusmel, tabuhay, Gusmel. Alisa ba? Ano ba maning pangalan? Asa itawgi mong papa, gisi nag-order ani. Wala ito mga hindi naman ito, wala ko. Nakadiri lang, nautang ka. Ali, ma'am, ipacheck na mo. I-check kong i-check, dali na. Ali na, i-check na. Naman yung papambayad. Pataas na nagang, oh. Congratulations! Happy graduation! Gang kay Kwarta. Dire ka gang. Dire ka gang. Dili man mo smile lang nag-graduate. Kabalo ka lang kung kisa nagpadala. Ma'am. Sige, na mensahe si mama para sa imo Na siya happy graduation day anak ko. Proud kaayo si mama ug papa sa imo anak. Padayon sa imong pagpaningkamot sa pag-eskwela. Sorry kung wala si mama dira. Pero kabalo ko na nakabalo ka kung anong nagtrabaho ko diri sa layo. Always remember, mama and papa loves you always. Ug anda mo suporta sa imuha. May oras ako permi para sa imuha anak ko. Bisan busy si mama dire. Love kaayo ta ka anak ko og miss na kaayo ta mo dira. Amping mo permi kay kamo ang akong kusog diri sa layo. Congrats anak ko, surprise from Mama all the way from Abu Dhabi. Wow! Paningot man. Dapat makamailang ala ng Wala ka na surprise. Gang, mangayo may mensahe nimo para sa imong mama. Storya sa mama. Sige na, istorya sa mama. Ipaningot. Ipaningot. Sige na, unsa na maingon kay mama? Sige, dali na mo yung istorya. Nganong dili man kami istorya kay mama. Speechless. Kabalaman ko nga di man siya may istorya kay kabalaman ko nga muhilak man siya kung istorya siya. Sige, make a wish and blow your candle. Yehey! Congratulations! Happy birthday. Asa na po imong papagang? Sir, sa imong wish sa imong anak. Sa imong maingon kay ni-graduate na jud. Unta nga permitiyo na iyang grado o iyang pagkabutan nga pagkaanak. Ana lang. Ana lang. Dako kay ko salamat nga grado na na-maintain niya. Wow, bright day ni. Salamat. Honoron.
Church lang. Wow. Sa imong asawa, unsay maingon? Gang, salamat. Salamat kay tanan. Okay, sige langga, congratulations. Oy, I love you dira kay ma'am. I love you, Gang. Ah, okay. Langga, nalipay kasi padala ni mama. Ha? Unsa man ni? Ay, wala oy na 2,000 na kwarta. Okay, sige. Congratulations, palakpakan na to. Congrats. Ay,